morning and welcome to my channel. Si Banana ready na sa ato ang plato guys. Kay parehag luto di sudan. Itungtong raman to namo dire. Di magukad-ukad ang sudan kay kani hapit naman ni. Gisabuan naman nato o padulong naman ni sabuk. Ay, nimbukal na gyud. Mingani guys, na-brand din ako kay nimbukal na dayon. Itong pinayan kay malata unya ni ato ang kuan. Ang ato ang miswa. Naro. Delicious. Atong pahinayan guys kay para di malata atong miswa guys kay may lami kanon kung malata. Goods kaayo. Ano akong ganan kanang miswa dili lata pagkatuan ba? Pagkaluto. Lami na siya guys. Dangan natong asin. Atin nang timplahin guys. Para masarap na siya guys. Tapos ilagay na natin ito. Iubos na natin paglagay. Ang ating sibuyas dahon. Anak. Diba? Ang ating magic sarap. Butangan pa natin magic sarap. Pero gamay lang kay. Nabutangan naman ni ganing na. Butangan na po na to. Gamay lang tayo para napatay mabilin nga. Magic sarap. Tapos ating ukay-ukayin. Nami kayo. Indot siya kay dili lata ang ato ang miswa. Naay technique ana guys para atong miswa di malata. Ang pagluto ani di ay naay technique para di malata. Na. Pero dili na ko di explain sa vlog kay dugay kay explanation ay. Mag-explain ta dugay. Alam mi anak kong luto eh. May kay gamay ra ko na sa kong cellphone. Bikil hulog na, impas na. Nara. Namiya din akong luto guys. Ay. As in. Mga nang gikuanan sa kong banana kay lami kay kong luto. Diba? Putangan na to ani kay para muna siya mulasa siya manok ba. Kaya nahurot naman atong cubes. So kani ito ibutang. Paminta nga dahon. Para mulasa siya og adobo ba. Kay mo man ipambutang sa adobo, gamay lang gud. Di lang gud pudaghanon. Ganyan. O di ba? Oh, my love, my darling. Di ba? Lami na kay na. Goods na kay na, all right. O, diba? Goods na kayo. Ayan, ano to para mabukal. Action siya bukal. Diba? Goods kayo guys. Lami na kayo guys. Basta lami kay kumuluto guys. Ipanghambog yun ako na guys nga ako. Lami dyan kay kumuluto. Tinuod yun na. Uy, sagol binutbot ba? Daranan niyo mutawag sa dili. Goods kaayo. O, diba? Yun, mana na din tagka. Mana na ni. Mga ano may banana, i-up din na to ang atong gasol kay malimtan na ba dahil ng up. Na. Tingkan ni itungtong ito ni dito. Kay naman ni ato ang tungtungan sa ato ang nilutuan. Goods kaayo. Ato na din yung iandam dito guys. Okay kayo guys. Goy, init kayo guys. Wait lang guys. Anak na to guys. Kaya para makitaan ko ninyo nagbutang ko dito sa kuan. Iya. Si Inday oy ma. Nag-atang dia oy ma. Kuan na lagi ni si Inday. Mayabaan sa kong giluto. Agay-agay gini siya. Nari mo kutsara. Ano ta? Kaya saan na oras wala patay kaon. Abing ninyo guys, sige ramig kaon diriglit guys. Kaya kaya dugay kay magluto. Ay kani akong butangan ako. Butangan na magsili ba? Musigo mig sabaw. Kani. Hindi ko anan ako sa itlog kinutahan. Kaya musigo tag sabaw. Butangag sili. Lami kaayo. Dire guys, mga unta. Ako lang mag-video kasi napapilan sa banana kay against the light.
Islight lang na. Agoy, ginoo ko. Inday, so man ako paglingkod ani Inday. Sa mga isingkat ka. Hindi kami nagtutoy good. Ako ni agoy nabalitok. Kaluoy oy, tumbling guys. Diri na siya mga igsuon para usan na sila diha. Ama kay para dili mag-cry. Busog namang gud na siya. Mga unami eh. Dala pag yun. Uy, naman to sili nga pula. Kung giyata na kunin mo. Atong dugmok din. Yung plato. Ana, lahi mong serpentina, wa na. Mabugnaw na po ni. Sa nagpakluban na. Ano, diyaran na siya. Kay layo man na siya. Wa na, nag-concert na po ang mga... Itong sabaw. Nag-ampo na rin eh. Pagbantay, mainit kaya kay gunit eh. Ayun na. Kay init yung sabaw. Wala matapad. Pati inita sa sabaw guys, kay mapagbukal ani guys. Oh, karon na anak ko tanga. Sapin. Kay init. Sige na, ampo ta. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you sa food na sumtuban kini maghatag ka baskol sa kalawasan ug salamat sa Lord sa pag-provide sa mga kinahanglan dawal kaning pagkaon Lord, ang pinansa sa tag-adlaw ihatag ug sa inyong pagprotekta namo salamat. Ug usab sa lawa kami sa musalaw kang gusto ko ihatag ug thank you sa food in Jesus name. Amen. Sa ngalan sa anak Santo. Amen. Mamahaw ta everyone. Mamahaw naras banana. O paghay po diha kay against the let ka. Mahaw. Diyan na na siya kay against the light guys. Dali na ko guys. Mahaw. Buwi kay mong pamahaw kay lit na kayo. Sakto ra timpla may. Dili ra kuan. Sama. Tabang. At katong parap ko. Mahaw guys. Lalami kini ginamos. Kuha ko ginamos lang guys. Wait lang guys. Ako sa nimot ang akong plato guys. Ako man giputol-putol ang kuan. Tag-as maghihapon. Pero Ang miswa. Magkuha sa ko ginamos guys. Wait lang. Ang atong pambansang pagkain ang ating ginamos. Ang ginamos natin na masarap na ako ang nag ano nito. Ako ang nagbuhat. Ginamos. Homemade. Kalami. Awa di day. Mana ka day. Utangan na to ni suka ang ginamos kay mahurot ang suka. Gani daw akong butang suka. Suka sa tuba guys kani kay pating ko ana ni. Suka sa tuba na pod. Kay nahurot na akong suka sa kuan. Suka sa vinegar. Kay kato kay aslong pud kay to guys. Tara guys. Ugas sa pagkatugayan ay. angon sa Ang kaning kuan. lagi. Lagi suyo paano? Mahaw. Mahaw. Hoy Inday. Basta kaming duwang banana guys. O may problema sa sudan. Basta di lang makahilo lakaon ay. Ana ba? Mahaw. Gutom na ay. Kapit na alas 11 o. Pila lang ka minuto. Alas 11 na. Wapay pamahaw. Gutom na kayo. Anak.
Hindi. Dahil. Mm.